kalanggaman na nagsinggit sa tuman na nagpawid, nagpalano sa kalipay nga hingpit. O ang kinalahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang kinalahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayeg. Sa dihang istudong ko ang kabulakan, kahungod nangalimyon sa mga tanaman, alipangbang nagpanibang sa ilang katampison, nagpasundi sa ilang katahuman. O ang kinaiyahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang kinaiyahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayeg. Sa dihang gisudong ko ang kadagatan, mga isda na naglumpat sa tumang kalipay, mga balut na naglumpa ngadto sa baybayunan, nagpakita sa ilang kinayahan. O ang kinalahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang kinalahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayeg. Aron ikaw ako magadayeg. Aron ikaw ako ang toleransa mabugat kun man inusara, ang dagway ta kung tanawon walay problema, apan baka kung di ay kana kay naputos na sa sala, o nangandoy nga dunay makapala. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ni kalago. Cristo, oh Cristo, ikaw
kaniya mo alagad na ako. Bisan ako dili hangayan sa iyang at tubangan, apan ako iyan ang gihinluan. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ni kalagko. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapalaling sa langit. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ni kalagko. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapalaling sa langit. Ikaw ang makapalaling sa langit. Salamat kanimo, Cristo. Pagkatiyutay sa imong pagsalig, daw nawagan ka na o kagdasig, sa pag-alagad mo undang nahapit, tungod sa kalisunod kapait, ayawan ang pagsalig, sa saad sa Diyos mo gunit, pagligon hangtod sa iyang pagbalik, aron maangkon mo ang langit, nagkapoy akong bation, sa Diyos ikaw giligon, sa pag-alagad magapadayon, maangkon ang kalipay nga. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusan, ang pulong sa Diyos patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya,
may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sa mahigala Brother John dihito, kiniusab si Brother Live Claves. Okay, itong yun si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Okay, mga higala, magaan po ta. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, ining taknaa sa gihapon kami mapasalamaton diha kanimo nga bisan pa sa daghan og dagko nga mga kakulian apan kini nga programa padayon gihapon nga nagapuga sa binhi sa kamatuoran. Panalangin ni kini nga programa, panalangin ni ang tanang nagapaminaw, dad-a sa kahayag sa pagsabot ug kabiga sa pagpangalaga diha kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. At padayon ta mahigala sa dili pa ko mangbasa dinhi sa mga mensahe dinhi sa ato nga monitor, ato sa tagaan ug higayon si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa iyang mga mainiton nga mga pagpangumusta. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, manghigala sa tanan nga nanood karon sa Facebook Live, no? Dinhi sa atong programa. Kami nagpasalamat sa inyong makugihon ug makanunayon nga pagsunod sa atong programa. Busa bisan ding dapita o lugar karon nga nanood sa atong program, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan og welcome, welcome, welcome. By the way, atong pasalamatan ang ato nga mga kaigsuonan sa iglesia sa Buanoy, Balamban, dito ta nakapanimba kaganina Brother Libe. Salamat sa mainiton nga pag-abi-abi, especially nila ni Mr. and Mrs. J.D. o ni Ma'am Laila, uban silang pamilya o sa mga kaigsunan. Ang Diyos magapanalangin kaninyon tanan. Brother Libe? Okay, magpadayon ta maghalang tusnahan. So atong gina-welcome no tanan nato nga mga viewers, mga followers karong gabi na dinhiman sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao or sa ubang nasod sa kalibutan kutob sa nanood karon kung asa mamong tunguran ining taknaa. Kamong tanan higala sa gihapon kinasingkasing namo nga gina-welcome ni ining tulumanon kini ang maayong balita. Pwede na mo makapadangat diri namo og mga mensahe. Doon naman mga importante nga mga messages sama sa mga greetings sigala, birthday greetings ba, o mga anniversaries, usapay mga importante kayo mga mensahe, inyong ipadangat. So, panahon na nga, mapadangat mo diri, aron ato ng matagaan o pagtagad, mabasa ta ng mensahe, o kung naaman pananglit kamoy mga importante, mga pangutana, nga inyong ipadangat mahigala, so ato na nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Unya atangin nyo karong taud-taod
ang pagtubag sa pangutana o sa pangutana ng atong basahon kay kamahigala hatagan mo na mo og kahigayunan sa pag-participate, meaning ato nga tulumon. Makahimo mo sa pagpadangat og mga dugang tubag sa pangutana nga atong tubagon karong gabiuna. So alang sa atong mga kahigalaan, namoy mga dugang tubag karon, so send din sa comment section nato. Pwede sa among mga number ni Brother John nga kanunay namong gipahibaw na ninyo. Pwede diri sad sa messenger nako higala kang Levi Claves nga messenger aron ato nang mabasa ang inyong mga mensahe. So welcome ang tanan karong gabiuna, tanan nga nanood, nag-follow o niya mamalihog sa gihapon mahigala nga palihog lang atong i-share ngadto sa atong mga kahigalaan ang ato nga programa para sab sila makapaminaw sa mga pulong sa Dios nga ato nga pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato na ning sugdan siguro pag tan-aw ang ato nga monitor, ato nga screen, ato ning pangtagdon, basahon tani ang mga mensahe nga gipadangat dinhi sa atong mga pinalangga nga mga kahigalaan, atong mga pinalangga nga mga kaigsuonan. Wa pa gani mo makatype diha, so inahinay na mo higala niya i-send na dinhi kay aron ato nang mabasa. Okay, ato nakita dinhi si Brother Mike Rivera watching. So thank you kayo Brother Mike. Ang Dios sad magauban magpanalangin kanimo. O niya ito pong nakita din ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz, on air na diri mga brad. So thank you kayo sa atong madasigon, mabtikon nga station manager diya, o sa ato nga CEO. So salamat yun diya mga sir. O niya, welcome sa muntanan sa ato nga programa. Kutob sa naminaw diha sa Riverside FM, kutob sa naabot sa labyog sa Riverside FM, o kutob sa nagtan-aw sa Facebook sa Riverside FM. So ato nga gina-welcome karong gabiuna sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Levi, o maayong gabi sab sa mga kaigsuonan na minaw og nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. O naniabod si Brother Tato, Brother Tato Sotilo or Ilaida. Ito ni siya sa Ormoc. Agod PA mga brother, mga bradex, nagtanaw na pod mi karon sa inyong program. Ako lang i-greet ang barangay captain diri sa Kanuntog nga nag-birthday og sa tanan lang pod nga membro. So happy birthday di ay sa barangay captain diya sa Kanuntog. Ayun ni og sa mga membro sa Kanuntog SD Church, Cortal family og Imbayarte family, og ang ako usab nga pamilya sa Camotes og sa Upper Kagkagan og Lower Kagkagan. Salamat sa pagbasa Tato ni Iliada Sotilo. Okay, maing gabi ni mo Brother Tato Sotilo. So thank you kaayo. Bisag na karon diya sa Ormoc, sa Kanuntog Ormoc, pero sa gihapon loyalist ka sa ato nga programa. Okay niya po si Elisa Maraan Gusat. Ang iyang mensahe, maayong gabi sa inyo dira tanan. Brad, naminaw mi diri sa Butiges Adventist Church. Na Butiges dahil So maayong gabi ini mo Sister Elisa Maraan Gusat. Salamat kayo no. Maayong gabi diya sa Butiges SDA Church diya sa Bantayan Island. O niya diya po si Meliod Silasol. Salamat po sa pag-pray
og paglab Brother Milliards. Niya ato pong nakita dinhi si J. Joseph Laudi, Brother J. Mayong gabi ninyo diha Kuya Libby o Kuya John. Nagaampo kami uban sa makaigsunan sa iglesia sa Buanoy. Salamat Kuya John sa imong pagbisita kadamo diri. Nalipay mi og dako na padalanginan ng imong pag-anhi. God bless sa inyo. Okay, salamat sa pagpanood, sir. Unya, thank you so much nga sa walang pagbabago. Kung unsa ka kaniadto, maurag gihapon ron, so pattern gyud ka sa imong daddy. So salamat gyud kayo nga dako mog natabang sa ato ang ministry. Unya, dalaygo ng Dios nga naghatag sad og babae bilang imong kapari sa kinabuhi nga sama nimo ka buotan unya missionary minded bond. Always rami nga nag-ampo para sa inyo, sir. God bless you and your family and thank you for watching. Diyan po si Dong Bob Rituya sa Tuburan. Mayong gabi ninyo Dong John o Dong Libby. So good evening Dong Bob. O ang Diyos magpanalangin nimo og sa imong tibuok panimalay. Okay, ato ning puli-puliyo ni Gala. Tanaw nato ni ang pikas nga monitor ato ning i-acknowledge mahigala atong mga kaigsuunan nga naglantaw no niya. By the way, congratulations sa bag-ong na ning dawat pinagi sa bautismo ngadto kag Hesus diha sa Kaduan SD Church. Sila si Sister Gimari Kalapuan o sa gikan sa Saudi, Brother Levi, no? Salamat kayo, sister, nga bisag dito ka sa Saudi, sige ka og paminaw sa programa ni uli Karagyos Pilipinas kay aron nang sigud makigminyo ka sa kang Ginoong Hesus og sa alagad pod ni Ginoong Hesus. Thank you so much, sister. Congrats ninyong tanan. Og sa Serapino sad family na. Okay, sa Serapino family. By the way, ato sa ning basahon ni gi-chat ni Ninong Doming Bunukan, ang usapon ni sa nahimo natong produkto sa atong programa, Brother Libby. This is our avid listener for a long time, si Ninong Doming Bunukan. Grabe kalagyo gyud sa imong panaw, Bra John. Apan ang Dios nga maoy naggamit kanimo sa kanunay siya naa sa imong kiliran. Thank you so much, Ninong. Kubalo kaninong ma-strengthen, ma-inspired gid ko sa mga ingon-aning mga message. So thank you. God bless you and your family. Wa man nato tuyuan nga maingon-ana atong kinabuhi. Pero dalaygon gihapon ang Dios nga bisan sa atong pagkaubos ra gyud kaayo, pero gigamit ta niya sa iyang buluhaton. Nagtuo magid tang gigamit ta niya kay naa magipoy mga kaigsunan nga tiliwala sa atong kaubos misalig spod nato. Okay, padayon ta mga lahat ato na ning sugdan pagbasa. Dirita mag-una sa mga nag-send, nagpadala og heart, nagpasabot nga gilab nila atong programa. Niya si Lane of Korea sa Kinatarkan Island. Niya po si Brother Mike Rivera. O niya si Janath Deheto Ignalig. O niya po si Ivan Raico. Evelyn Mainit. Ronilo Itang. Mian Fuentes. J. Joseph Laude. Rosjen Carabio. Roslyn Mainit. Charmaine Delia Angkahas Pagal, Elisa Maraan Gusat, Chudi Kaubat Dukalang, JJ or Gimari Kalapuan, Maylin Kodira Batak, Luel Nodalo Istrira o William Ide. Muna sila yung mga nakita nato nga nag-send og heart. O niya po, saritas mga nag-like, mahigala, ato nakita si Brother John Pikit-Pikit, Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr. Niya po si Lorna Oliamot Rituya Clamonte. So, maying gabi sa mga Clamonte family diha sa Punta na Ilon. Niya po si Hertrodis Yorpo.
rolled sototams niya sad si Ninami. Niya ato po nakita si Rodolfo Bantilan, Hil Tugahan, Bob Rituya, Miliod Silasol, nasas brother Anisito Presilias, o ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. So thank you kayo. O niya, balikan tayo higala ang ato nga pikas nga monitor. Ato ning basahon ning mga nahidugang nasab. Niya si Brother Rodolfo Bantilan, salamat sa paglab o pagpray. O gingon man ni Brother Gino Arcabal, so thank you. O niya na po minsay si Sister Lynn of Kiria, maayong gabi kaninyo Kuya Livy o Kuya John, watching from Kinatarkan. Salamat Kuya Livy sa imong pagbasa. So thank you po kayo Sister Lynn. O niya po si Brother Edwin Notarte. Thank you po sa pagpray o paglab Brother Edwin sa ato nga programa. O niya po si Parihel Tugahan. Mayong gabi ninyo pray Libby og Dong John, nagtanaw ko diri sa Carmen Church. God bless ninyong duha. So God bless also Parihel, no? Nadi ka sa Carmen Church. Ngayong gabi ini mo diha dali niya, kumusta na lang mo tanan diha? Kumusta sa mag-igsoon na diha? Anya niya po si John Ray. Salamat sa paglab o pagpray. Brother John Ray. Anya ito po nakita si Sister Jenny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo, Brother John o Brother Lib. Labi na sa mga tigpaminaw. So good evening, Sister Jenny Rama Fermin. Anya dirita higala sa ato nga messenger ato ning lantawon makadiyot. Kaya say daghan kayo ng mga ang uban nag-send og heart, ang uban nag-like, ang uban nag-pray. Kiniya si Sister Jenny Rama Fermin. Kanya niya si Sister Gigi or Gimari Kalapuan. Kanya ato po nakita si Sister Chari de la Cruz Nugas. So thank you kay Sister Chari. Kanya niya si Brother Rolls Soto Tams. Niya si Brother Domingo Bunukan. Iyang mensahe, maayong gabi na usab ninyong duha, Brad John o Brad Liv. Sama sa gihapon, ako magpadasig sa atong makaigsunan sa pagsunod dini nga programaha tungod kay walay lain nga nagtudlo sa lunsay nga kamatuoran kun kini nga tulumanon lamang. God bless kanatong tanan. So God bless also Brother Doming Bunukan. Niapod si Sir Robin Berdida. So salamat kayo Sir Robin. Salamat sir sa imong pagbiyo sir. Ug sa Tagalog pa paminsan-minsan lang pero may tama talaga. Thank you sir. Kinapod si Abner Dualio. Niya po nakita si Edward Ginerias. Thank you kayo dong Edward. Niya po si Sister Rosalyn mainit tuani sa Germany. So may gabi ni mo dali yung amping mo diha sa Germany. Kauban ni Sir Belin. O niya po si Edward Jimer Reyes. Junior mo ito isa kanit Jimer. Ang iyan ng twin or kaluhan niya. Tuani sa Manila. O niya po si Sister Elizabeth Mejia. Ang ato ning sister nga tuani sa Inupakan Liti. O niya po si Sister Phoebe Pasyol. Ato ya po ni sister karon magtuwa po ni sa tuwa ni sa Liliuan. O niya po si Sister Jeneline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Jeneline. O niya po si Brother Cesar Elgira. Mayong gabi ni Brother Cesar. O niya po si Brother Ronilo Itang. Okay. Moto ito mga nakita higalang uban nag-like, nag-heart o niya nag-pray sa ato nga programa. Niya po si Sister Christy Alayon. Salamat sa paglab, pag-pray. Sister Christy, niya, good evening sa tanan diya mga Layon family, kabatan niya, mga larga family, malikigan diya sa Argawanon. Tanan diya kanyang naminaw o kutob sa naglantaw karon.
Pilipinas ug ubang pangnasod sa kalibutan. Kamong tanan higala kinasingkasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, padayon ta sunan higala adto na ta sa pagbasa sa pangutana nga maoy ato nga salo-saluan karong gabihon niya. Atangin ninyo ang pangutana nga atong basahon. Okay, ato ning pangitaon. Adera, ako ni masahon pangutana. Ingon dinhi nga good PM ninyo Brad. Na ako'y pangutana. Ang baboy sa una hugaw pero karon limpyo na. Sumala sa buhat Jis ug unang Korinto Jis 25. Muni pangutana higala gisuportahan niya. Matod pa niya nga na ako'y pangutana, ang baboy sa una hugaw pero karon limpyo na. Sumala sa buhat Jis ug unang Korinto Jis 25. Okay, ako sa ning basahon ni ay mga nakita na to. Naigikan sa Hilutungan, Masbati. Robilin Likin Villaganas de Cesario. Good evening sa inyong duha diha mga pads. Okay. Mayong gabi. Salamat Mad sa inyong pagbiyo Mad. Ako ang ni Brother Libby mo biyo na gani ni sila sa atong programa. Di gid nako matuyo nga malipay ko kay nakakita o nakasulong magyud ko anig unsa ni sila ka busy sa ilahang mga patigayon sa kinabuhi kay gipanalanginan ni Ginoo. Sa panahon gay makita nako diha malipay gyud ko nga naa pa gyud mga oras nga ilang gigahin para sa Ginoo. So much God bless niyo tanan diha. Ang Dios uban kanunay sa inyo o maura gid ni ang amo nga mahimo ang mga pag-ampo para sa inyo ha. Okay, may gabi ni Mads, no? Huwag kang Pads Food. Yan, yan siya minsay pagyod. Watching from Hilutungan Island. So, may gabi sa tanan taga Hilutungan Island o tanan taga Masbati nga nanood karong gabi na. Okay, mato na tahigala sa pagtubag sa pangutana. Ang pangutana, naghisgot sa din nga ang baboy kuno na tinuod hugaw. Konforme siyang hugaw. Pero karon kuno limpyo na. Kanya ang teksto nga iyang gibasihan ang nakasulat sa buhat Jis o sa unang Korinto Jis 25, Brother John. Okay, salamat nga nahibaw siyang ang baboy hugaw. Pero sa una, pero karon limpyo na. Ang nagsulti sa una nga ang baboy hugaw ang Dios. Pero kay limpyo naman karon ang Dios ba mo'y nagsulti nga limpyo na ang baboy ron? Kay kung imong basahon ang Hiob nagsulti nga dili ka makakuha og butang nga limpyo gikan sa butang mahugaw. Mo ni gisgutan dinhi sa Hiob. Nahukam nga niabot man sa imong punto nga karon ang baboy limpyo na. Kung atong basahon no, nga gisulti dinhi sa naghatag magig ka og naghatag magig ka og kananaa nga naghatag magig ka og bersikulo dire. So ato ni nga tan-aon kung nagpasabot ba dinhi nga ang baboy limpyo na. Kay kung ato nga basahon ang Biblia, nagpamatuod nga walay tawo nga makahimo sa pagkuha og butang nga limpyo gikan sa butang mahugaw. Kunya mato nimo sa una ang baboy hugaw pero karon limpyo na. Ang imong gimensyon ang buhat Jis. So wala kay teksto o bersikulo nga gihisgutan kundi kapitulo lang. Kanang kapitulo sa buhat Jis dili baboy ang sentro niya na ang gipasabot kundi ang mga tao. Oo. Kung imong basahon ang buhat kapitulo Jis, nag-ingon din niya sumala sa 9 ug Jis, nag-ingon ngadtos 15 ug samtang si Pedro nalibog pa sa iyang hunahuna ug unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Timan-in ninyo nga kadto panan-awon nga nakita ni Pedro usa ka habol gikan sa langit gitunton, gitunton gani nagbitay ba. Unya kadtong maong habol gisudlan sa tanang matang sa mga mananap nagakamang og tagupat og tiil. Wa maapil dito ang isda nga walay kapay o walay himbis, mga mananap nga nagakamang.
Ug unya kay si Pedro gibati man yang kagutom, nangandoy unta siyang makaon kadtong iyang nakita nga usa ka butang nagakanaw nga habol, unya didto ang tanang matang sa mga mananap nga mahugaw, nagakamang ug nagsaguyod. Ug unya ni sa Pedro, kuha og kumaon ka. Ingon si Pedro, dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon og mga butang nga mahugaw. Ang gisulti sa 15, ayaw nganli og mga mahugaw ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Kanang pulong nahinluan na sa Dios, meaning hugaw na unya iyang gihinluan. Karon ang baboy ba maoy gihinluan, gipasabutan ng bahina. Kung ipadayon na to basa sa 11 nga tos sunod nga mga bersikulo, nagingon og samtang si Pedro na malandong kun unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Si Pedro na malandong sa kahulugan, pero kamo nga nagbasa sa buhat Jis, why po pamalandong lang sa kahulugan? Diretso dayon ninyo huna-huna nga limpyo na kahon ng baboy. Og samtang na malandong si Pedro sa kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita, meaning sa English pa vision, panan-awon to. Siguro naghinubra ra gyud pod ang inyong kagana mukaon kay bisag panan-awon inyo man pong kaunon. Samtang si Pedro na malandong sa panan-awon kun unsay kahulugan, dihay tulo ka tawo nga nangita niya. Kapila ang tingog na hitabo makatulo. Pila ang katawong nangita tulo. Nagsugod na og kalutaw ang kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita, nga kadtong mga mananap nga iyang nakita, nagsimbolo to sa mga taong nahugawan sa sala apan gilimpyuhan sa Dios. Nagisulti man nga mananap nga diha tagkamang tagupat og tiil, sakto na wa nay problema kay lagi panan-awon magud na. Sumala sa gisgutan sa Juan 10, matud pa ni Kristo, 10:16, ug ako aduna pay ubang mga karniro nga wala sa sulod ni ining turila. O gihisgutan. Unya sa Juan 10:27 ingon si Kristo, kamo mao ang akong mga karniro nakaila kanako ug sila nagasunod kanako. O kanang karniro pila may tiil ana. Upat man. Unya dili man na karniro nga imong makita dito sa Middle East. Sulay kunog adtog Middle East. Kung duna ka baylaing mananap dito nga imong makita sa patag ay labi na sa gitawag og Grain Valley, duha ra gyud na nga imong makita nga mananap karniro og kamil. Amo na ni imong makita dito labi na dito sa Jerusalem, no? Ingon si Kristo, kamo mao ang akong mga karniro. Sa pagbalik ni Kristo, sumala sa gisgutan sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 ngadto 34, nga sa pagbalik ni Kristo, magalingkod siya sa iyang mahimayaong trono, uban ang mga manulunda sa langit. Og siya mahisama sa magbalantay sa mga hayop. Mga hayop gisgutan na, nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ang karniro sa iyang tuo, ang kanding siyang wala. Unya dili man gini kanding nga inyong ihawon kanang inyong gibuhi, kundili nagpasabot ra gyud sa matarong og dautan. So may mga kahulugan ba si Pedro na malandong sa kahulugan? Nan kun imong basahon, si Pedro minunot ni adtong tulo ka tawo nga nangita niya didto sa panimalay ni Cornelio. Og sa pagsulod tanawa sa sa kinini ang 25 ngadto 28, og sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio, si Cornelio nakigsulti kaniya og si Cornelio miluhod sa atubangan ni Pedro. Og miingon si Pedro, tindog ayaw na pagbuhata kay ako usab tao. Sa pagsulod na ni Pedro, nakita niya ang daghang mga tao. Sumala sa 28. Og miingon si Pedro, gipahibalo kanako sa Dios nga wala di ay tao nga akong pagaingnon nga mahugaw og dili binalaan. Nganuman,
kay ang tao mo'y gihinluan sa atong mga sala. Tanawa sa Hebreyo 10:10, unya kita mo'y gihinluan, kay nahugawan tatungod sa sala, dili ang baboy. Karon kanang gihisgutan na po nimo, tanawa di na baboy ang Juan 10. Sa gisgutan nimo sa nang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25, kung adto ka magbasa sa MBB, you know what is MBB? Maayong Balita Biblia. Gisulti nga kung mo adto mo sa merkado, sa mga balagyaanan, kumaon ka mo sa tanang mga karni. Kaos tanang karni. Karon kay ang baboy, karni man po na. Inyong giunaw na kauna. Pero kung inyo bagid ba, kanunay ming nagdasig dire, nga kinahanglan gyud magtuon ta wider, deeper, and broader. Dito sa Korinto, dunay duha kagitawag og marketplace. Diin kini siyang gisgutan, kumaon kamo sa tanang karne nga ginabaligya. Sa Biblia go dunay gitawag og direct message og indirect message. Sa pagsulti ni San Pablo niini, gilargo niya nigsulti kay kining dapita, kining lugara, ang gipamaligya dinhi pulos mga gikatugot sa Ginoo, kay this is the market of the Jews. Unya sa Griego ni siya gitawag ni og anthropos, tanang mga tao man na anthropos. Unya kung imo ning tan-awon sa Griego, kuan man ni siya bruma or brumatos, kini siya. Tanawa sa Griego, sulay ninyo ragon, o unsay kuan din unsay gipasabutan na, susihan lang ninyo sa Google. Gitawag na siya bruma or brumatos, meaning limpyo, gikatugot na. Wa na gisulti dihag sarkos or akatarton. Kay kung sarkos or akatarton paunta na, natural mahugaw, including nga ang baboy makaon gikatugot na. Wa kay diha bruma or brumatos na, meaning wa idili sa Ginoo. Ang prinsipyo sa Ginoo imo mang nahibaw-an nga ang sa una gidili kay mahugaw karon limpyo na. Ang prinsipyo sa Ginoo sumanya gideklarar ang ipakaon og dili ipakaon sumala sa Levitico. Gihisgutan sa Levitico 11:46 ug 47, mahugaw mahilo ipakaon og dili ipakaon. Unya nagsulti siya sa Ezekiel 44:23, og tudluan nila ang akong katawhan sa kalainan, sa balaan og nahugawan, og sa mahugaw og sa malinis. Ang itudlo mahugaw og malinis, karon kay limpyo naman ang gisultis Ginoong hugaw matud mo. Unya usa pa maon nimo paghimo ang nagisulti Ginoo, tudloan ang iyang katawhan sa mahugaw og sa malinis, sa ipakaon og dili pakaon, kay limpyo naman para sa inyo. Ang wa gilimpyuhi sa Dios mo inyong gihuna-huna nga gilimpyuhan, pero ang gilimpyuhan sa Dios nga mong tawa ninyo na huna-hunaa, mauna nga kanunay ragid mo nga naghugaw-hugaw. Nga naman ang gihisgutan sa Biblia, matud pa ni Apostol Pedro, na pamatud-an sama sa iro nga gibalikan pagkaon ang iyang sinuka ug ang anay, tapos siya madigo, mubalik yun siya sa pagyanang. Kita na hinluan nata sa dugo ni Ginoong Hesus, pero nganong mubalik mangyud ta diha sa pagpakasa, tungod kay wa nato hatagi og bili ang dugo ni Kristo nga nagahinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Ang gisulti sa Juan 15:3, kamo na nga hinlo na sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Ang tao mao'y gihinluan, dili ang baboy, og tungod niini gilubag sa yawa ang inyong salabutan, busa ayaw na mo pagtugot nga hangtod sa hangtod lubagon sa kaaway ang inyong mga salabutan, kay gusto sa yawa nga dauton ang inyong pagsabot sa pulong sa Dios, kay nasayod siya nga kung makaplagan ninyo ang salabutan o pagsabot sa pulong sa Dios, mga luwas mo, kay ang kaluwasan nagadepende na sa atong mga binuhatan. Kay gusto tang maluwas, og unya ang atong binuhatan dili kaluwasan ikalaglag, ang atong manluluwas si Kristo,
pero wa ta magsunod diha kang Kristo, unsaon manato ang pagkaluwas. Busa, mga kaigsunan, kung kamo dinha na minaw, sulayin ninyo og dugang pa ang pagsusi sa kamaturan. Ang Dios magatabang sa inyo, magagiya sa pagsubay sa dalan nga uyon sa iyang kabubuton. Well, si Brother Libby, maghatag dugang pagpasabot o pagpatinaw sa inyong nakasabot o natinawa na nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, salamat Brother John. Salamat po sa pangutan ng gipadangat dinhi. Before ko mo hatag og dugang tubag mahigala ato sa ning lilion ato nga screen. Okay, ato nakita dinhi si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa daghang heart o daghan sad nakamot ka nagpray nga imong gisend. Okay, ato po nakita si Brother Tato Eliada Sotelo. Salamat mga Brother John o Brother Libby. Ako po di great akong amigo nga pag-abot pa si Brother Josue Imbayarte, anak ni Barangay Captain diri sa Kanuntog, Lanog Takaron diri. Mga brother kay DI Sound System sa church og ako pod nga pasalamatan sa tanang membro sa Kanuntog Church sa ilang pagsuporta sa atong pagmensahe diri sa Kanuntog. So salamat kayo sa info Brother Tato. Inaot pa nga panalanginan ka sa Dios sa imong pagbuhat sa buluhaton niya. Okay niya po si Jansky Ilustrisimo. Good eve diha ninyo o Brother John. Brother Libby, shout out ko sa family Raiko, especially sa ginikanan ni Brad Ivan Raiko nga always jud gasunod sa ato ang programa. God bless us all. So God bless also. Okay. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Niya salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Jason Sarmiento Fontilo. Amin. Kaya to sa ning dalikyatan ang pikas nga monitor alang sa mga nahiduga nga nagtanaw sa atong programa. Okay, niya si Ivan Raiko, niya Sister Evelyn Mainit, ato pong nakita dinhi si Chini Doktora Langido 5. O niya po si Gina Tirana Pikit-Pikit, Toki Ga Corriba. O niya po si Sister Osabel Boratso. Ato po nakita dinhi si Abi Soy Bagyo. O niya po si Rosjen Carabio. Ato po nakita si Ma'am Mian Puentes, Rolando G.R. Beldosola, niya po si Jojo Cordova, Jedel Peritos, niya po si Brother Benjamin si Casis sa Maynila. Niya ato po nakita si Rim G. Pardelio, si Princess, niya po si Charmaine. Okay. Ato po yung tanawin. Okay, mauto higala ang atong ipangbasa nga manag-send og heart. Niya diritas mga nag-pray nini nga programa. Ato ni acknowledge sila niya as Brother Eleuterio Lagarisa, niya si Vanny Idar, LC Pitogo. Okay. Niya po si ato yung tanawang uban niya si Brother Maki Coro Rosinto Sapanta, niya sad si Jonathan Villacasten, niya Joen Kababan Luciniara, Ruby Villacampa Alulod, Sirapin Anhaw, niya po si Dong Johnny Mar Kalapuan,
Maayong gabi ni mga Dunjuni. Kanya niya po ito nakita si Sister Vina Kamay. Kanya Teriso Danlag Malabon. Okay, mo ni mga nahidugang mahigala nga nagtanaw sa itong programa. Ako sa ni-insert Brother Libby. Sa ni-insert Brother Libby ni ay kuan Brother Libby. Sir, mo greet the ako happy birthday sa akong pinalangga papa si Papa Efren Kanyite. Salamat sa pagbasa sir. Ang nag-greet ang iyang anak si Bobby Kanyite. Salamat kayo sir. Okay, salamat po kayo sa inyo hadiha nga pagpaminaw sa ato nga programa. Okay na po si Jason Sarmiento Pontillo. Okay niya si Lisa Ofiasa Almunicar. So thank you kayo sa pag-send og heart Sister Lisa. O ni ato ning dalikatan ang ato nga messenger, ato ning basahon. Kaya na po siguro yung mga nahidugang naglantaw, ang uban nag-send of heart, nag-like, o niya nag-pray. Ato nakita ni, ato nakita si Sister Imelda Galyares. O niya sad si Brother Jojo Kaayon. So, good evening, Brother Jojo. O niya ato po nakita din si Brother John Lobitania. So, good evening, Brother John. O niya po si retired Scout Ranger Isagani Aratzia. So, good evening nimo, sir. O sa imong family. Okay, muadto na tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat din sa atong programa. Ako ning sublion pagbasa. Gaingon sa dinhi nga good PM Brad na ako'y pangutana ang baboy sa una hugaw pero karon limpyo na sumala sa buhat Gs o unang Korinto Gs 25. So, thank you guys pangutana. Naniniyak sa akong basahon. Good morning Brad. Basin dili na Domingo ang iyang gibantayan. Brad Basin Bernice na ang iyang ikapahulay. Salamat si Sister. God bless you all. Contribution is niya sa labay na ito nga broadcast mga higala. Okay. Ang pangutana nga ato nga gitagad karong gabi na naghisgot may tungod sa baboy. Ingon sa dinhi nga sumasto na iyang pangutana nga ang baboy ko no sa una hugaw. So, conforme siya, hugaw. Inyong isunahan, pero karon limpyo na. Sumala sa buhat Gs o unang Korinto Gs 25. So, thank you kayo sa pangutana. Conforme man siya nga sa una, hugaw na. Pero ang iyang pangutana, pero karon ko no, limpyo na katong hugaw. Ang teksto nga iyang gisupport ang buhat Gs o ang unang Korinto Gs 25. Salamat kaayo no sa nindot nga pangutana. So wa man tay question nga sa una kay tuo man siya. Pero ang iya lagi pag-abot na ni Kristo gilimpyuhan na. Higala kung magisgot tag hugaw. Ang baboy gibensyon sa ginong hugaw, dili ipakaon. O niya, kanang hugaw, malimpyuhan baka na mahigala. Kung imong basahon ang unang Sahub 14 versikulo 4 mahigala, ang gisgutan diha, kinsa, ay pangutan na ha? Kinsa ang makakuhag butang mahinlo gikan sa mahugaw. Pangutana na siya sa 4. Kinsa ang makakuha o butang hinlo gikan sa hugaw? Unya sa may gingos Biblia. Walay mausah. Waday usa ka tawo nga makakuhag butang hinlo gikan sa hugaw. Ang gipronounce ginang hugaw, hugaw gina siya o dili ipakaon.
Diris buhat Diyos mamatay mabasa nga nagsulti kay matod pa niya sumala sa panahon ni Kristo gitugot na dili na hugaw katong hugaw. Ang gisupport niya nga verse buhat Diyos ug unang Korinto 10:25. Ang baboy ko limpyo na karong panahon na. Sauna ra ko itong hugaw. So, kana nga part, mga higala, sa stand sa Seventh-day Adventist, kanang hugaw yun na, atong gibasa kaniya, di ta makakuhag hinlo or limpyo gikan sa hugaw. Hugaw gina siya. Mao na gipamulong sa Ginoo. Kaniya, gani ang Ginoo, nagsaad man sab, nga kung magkaon ko ni anang baboy mga higala sa adlaw sa paghukom nga ipagis Ginos kalayo daghan o niyang mga tao ang mapatay. Muni sa Biblia nga naman daghang mga tao karon nga nagkaunon sunod sa baboy. Kan 17 basaw nimo sa 66:17 ang nagkaon og baboy kadtong mga tao nga nag-angkon silang Dios nun balaan putli matarong pero mukaon og baboy mahigalag dulumtanan. Ingon ang Ginoo silang tanan dunganon sa pag-ut-ut sa adlaw sa katapusan. Naay gisaad si Ginoo alang niadtong mga tao nga nagapadayon sa pagkaon ni anang butang mahugaw. Ang hugaw higala di gina malimpyuhan pero ang tao nga nagkahugaw sa hugaw pwedeng malimpyuhan pinaagi sa dugo nga balaan ni Ginoo. Pinaagi ni Kristo higala mahinluan ta. So si Kristo ra ang makahimo sa paghinlo sa atong pagkahugaw sa sala mga higala. Ang nagkahugaw sa hugaw malimpyuhan pero ang hugaw mga higala di na gina malimpuhan. Munang pangutanag tubag sa Job 14:4 kinsa ang makakuhang butang hinlo ikasugaw ingon na Ginoo wa gyoy mausa. So hugaw gina siya. Pangutana ang buhat Diyos mabasa ba diha nga gimension ang baboy limpyo na o gitugot na dili na hugaw. Wa tay mabasa igalas buhat Diyos. Ang buhat Diyos noon naghisgot na mahitungod sa istorya na hitabo ni Cornelio o ni Pablo. Si Cornelio, mao man ay gitawag og usa sa mga hintil nga pangulos mga sundalo. Anas Cornelio. O niya, samtang si Pedro apostol. Sa karang panahon naman ko'y gitawag og inferiority complex. Marag makaminos ang mga Hudiyo og tan-aw sa mga di-Hudiyo kay ilang giisip mga hugaw ning mga tawhana dili balaan man nakamino sila di sila mutagad di sila makignait di sila makigtipon sa pagkaon di sila makigistorya kay lagi ilang paggunahuna hugaw o di balaan ning klases mga tao. So si Ginusos baya namatay sa cross para sa tanang tao kay sa Tito 2:11 atong mabasa diha ang Dios nagtinguha naghisgot diha atong mabasa nga nakasala gyud tang tanan mga higala. O nya kitang tanan kay nakasala man nagkinahanglan ta og atong manluwas. Grasya nga maoy mo luwas nato og magpasaylo sa atong mga sala. So karon ang buhat Diyos naghisgot ta nagpananaw ni San Pedro. Ang tuyo nganong gihatag tos Ginoo kan San Pedro aron makasabot si San Pedro nga ang Dios di ay way pinalabi sa tao sa kaluwasan. Hudiyo man o di Hudiyo nagpasabot nga dawaton sa Ginoo pinaagis kahulugan ini nga pananahon mga butang mahugaw dinhi nagkamang sa yuta gikarga sa habol. So gipasabot si Pedro kung imong ganiro nagbasag buhat si Sigala gipasabot si Pedro pinagi itong panahon nga
ang Dios walay pinalabi sa tao kung magisgot o kalawasan. Ang mga tao nga mga dili Hudiyo mahinluan usab ang ilang makasing-kasing sa sala pinaagi ni Ginoong Jesucristo. Mabuti lang subay ni San Pedro, intro niya sa giatubang siyang ang baga nga mga Hudiyo. Sa versikulo 28 gaingon San Pedro nga kamubaya nga mga dili Hudiyo gidid-an mi sa pagpabisita ninyo, pagpakikistorya, pagpakiguhugoy nga ninyo. Apan gipahibalo ako sa Dios nga gikan karon wala na tawo akong pagainon nga mahugaw og dili binalaan. So pinaagi ni adtong pananaon nga nakita ni San Pedro ang kahulugan ni adto na sabtan gyud ayo ni San Pedro. Ingon San Pedro, gipahibalo ko sa Dios kamo mga Hudiyo og dili Hudiyo. Gipasabot ni San Pedro nga gibawalan baya may pagpakikistorya, pamisita ninyo. Pero gipahibaw ko sa Ginoo nga gikan karon wala na itaw akong pagainon mahugaw di binalaan. Kay si Kristo nagpakamatay alang sa atong alang kanato ug sa atong mga sala aron maluwas tagikan sa atong mga sala. Clear kayo ng sabtan San Pedro? Kung ay mga tao nga way klarong sabot-sabot, gilubag, makauna, sumala nining bersikulo ha. Unya, gimo ning tanaw sunahan, nakakonclude si San Pedro sa bersikulo 34, ingo San Pedro, sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios di ay way pinalabi sa tao. Kung maghisgot og kaluwasan, mahudiyo ka man og di Hudiyo, way pinalabi ang Dios sa tao. O niya, kung pasahon ni Bansing at 35, ingon San Pedro nga, nasabtan niya nga, ang bisan diin nga nasod sa kalibutan di ay, kung sila maghinulsol sa mga sala, mualagad si Ginoo, dawaton sa Dios, tungod kay ang Dios, way pinarabi sa tao. Ang buhat si Soba na maghisgutog, baboy ipakaon na, pananaon lang na, ang gipasabot diha. O nag-ari ka sa unang Korinto 10:25, nga ikaduhang teksto nga imong gihatag sa 10:25 nga nagisgot diha nga kumaon kamo sa bisan unsay gibaligya sa baligyaanan sa mga pagkaon. O niya sa Catholic Bible karne ang gisgutan diha, pero tan-aw ni mo higala ang na-record sa Balang Kasulatan o unsa na nga klase sa gibaligya sa baligyaanan sa kanonon. Kung imo na tanawon higala, ang kana siyang baligyaanan nila, nakaplagan baya na, nakaplaga na, og na sayra, nakita na, gitawag na siya og siyambol, o sa Greek, mahigala, o makilon, o niya, ang Latin na masilon, o niya ang tayo ang ngalan na gitawag meat market kanang shambles. O niya nakitaan ang katong usa ka nakitaan ang katong mga baligyaanan dito sa Corinto. Na mga slabs dito diin ibutang dito ang katong mga baligya, mga higala. Og ilaw nakita nga dunay inscription nga gibutang dito nga gitaytulan og meat market aw kanang fish market, fish ang gibutang, fish market. Nakita dito ang karaang inscription ni gala nga gikulit. Sa ato pa ang gibaligya dito mga isda, baligyaanan sa mga isda. Murag sa mas bugo ba na ay gilain ang kanang baligyaanan sa isda, gilain sa mga karne, fish market, shambles. Okay karon, tanaw na to og unsa tong rasihas pagkaon dito gibaligya, fish market man to. Kung imong tanawon higala ang Greek ni adtong dimension sa Biblia nga karne, dili ang gibutang dito higala bruma ang mabasa nimo dito. Kanya ang meaning aning bruma
or bumatos sa Greek, ang gipasabutan niya, allowed meat or clean foods. So, bruma ang imong makita dinhi mahigala. Kaon ka bisan unsang karne. Bruma ang gibutang dito. Kunya kanang bruma, allowed meat or clean foods. Unsa nang allowed meat? Mga karne nga gitugot sa Dios o mga pagkaon nga gitugot sa Ginoo. Kay kun pananglit mga higala, general pa itong pagkaon ito, sagol-sagol ba? Na ay makaon, na apoy dili. Ang imo itong mabasa rin nga gibaligya dito kanang sarkos. O sa may meaning anang sarkos? Muna general term nga gigamit sa Greek higala sa pulong limpyo o mga hugaw nga mga pagkaon. Kana bang mga sa kanas Levitico 11 ba na limpyo na po'y mga hugaw, sagol-sagol dito. Pero dili man sarkos ang mabasa dito. Ang mabasa bruma or bumatos man. Allowed meat or clean foods. Karon, pananglit pod og pulos ra gyud to mahugaw dito. Ang gibutang uta ito akatharton. Kaya ang meaning sa akatharton, unclean, foul, unclean or forbidden. Sa ito pa ka ng unclean, dili limpyo, mahugaw, o niya forbidden, gidili sa Ginoo. Kana kung akatharton ang nabutang sa unang Korinto 10:25. Pero unsa nabutang? Dili sarkos, dili pod akatharton. Unsa nabutang dito? Bruma or bumatos. Meaning, clean meat, allowed meat, or clean foods ang gibaligya dito. Pero di na ito sususihon, pagkabasa na ito diya, kaon mga higala dayon, kay mato pa, gitugot nas Ginoo nga ang hugaw kanitong gipakaon na karon. Pero di na mabasa diya, kung imong palawman og itong higala, brumatos or bruma ang mabasa, meaning, allowed meat or clean foods, mga limpyong pagkaon nga gitugot sa Ginoo. So hinaot pa nga ato kining nasabtan niya si Brother Juni Paradyang, John, kumusta? Niya maayong gabi. Okay, Brother Johnny, nanawag ka ganina pero broadcast pa ta. Kung okay lang sa imo, siguro mga 9:30 maabot ng Gusbalay, okay ra magchat-chata. Thank you. Okay, wa naman tayo panahon mahigala. Sa di pa hingpit tapuson ito tulumanon. Ni atong timsong atong hiyon si Brother John alang sa closing prayer. Okay, mahigala magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Magapanalangin ka sa tanang nagapaminaw. Dada sa kahayag sa kamaturan. Sila magapangalagad diha kanimo. Ginapangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang mayang balita o kaniyang tanan ang mga suki o mga pinalangga ng mga viewers, mga followers ng programa. Kini ang inyong mahigala, Brother John dito, kinusab si Brother Libby Clavis Mengon. Daghan kayong salamat o ang Diyos magpanalangin kanatong tanan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo ba
ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Alulun, ayawan ang pagsalig. Sa saad sa Diyos mo gunin. Pagligo lang po sayang pagbalik. Aron mapagpuno ang langit. Sa kapoy atong batiyo, sa Diyos ikaw giligo, sa pag-alagad nagapatayon. Maangkol ang kalipay nga nunun, ayawan ang pagsalig. Sa saad sa Diyos mo gunin, pagligo hangtod sa iyang pagbalik. Aron maangkol mo ang langit. Aron maangkol mo ang langit. Aron maangkol mo ang langit. Kung ang huna-huna naglimog karon, kung ang kinabuhi naglisod karon, doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kabalakan naghari karon, kung ang duha-duha nagapadayon, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang